mga panaad nga walay katumanan o walay mga kamaturan. Maunay giingon nga bot-bot dinhi, bot-bot didto, bot-bot karon, bot-bot ugma. Ang tao walay kausaban. Tinuod na nga nag-usab-usab ang ilang reliyon. Nag-usab-usab ang ilang pagtulunan. Apan wala mo usab ang ilang pagkamasinupakon sa sugog balaod sa Elohim. Busa karon nanawagan ang Elohim mga igsoon sa tanan nga tao sa paghinulsol. Nanawagan ang Elohim sa tanang katawhan sa paghinulsol ug unsay ilang hinulsolan. Siyempre, ang sala. Ang sala mao'y hinulsolan. Unsa ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa iyang mga balaod. 1 Juan 3:4 nato sa 5 o sa 11. Atong mabasa diya, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod sa Elohim. Nasayod kamo nga mianhi ang Misaya, mianhi si Misaya aron pagkuha sa atong mga sala, og siya walay sala. Kamaturan ang gisulti ni Apostol Yukanan mga igsoon nga ang sala mao ang paglapas sa balaod. Kung nagsigi ka og lapas sa balaod tungod kay ang imong reliyon wala nagtudlo nga wala nay balaod, tungod kay ang imong reliyon nagtudlo nga wala nay balaod, buot ipasabot nga nagpabilin ka diha sa kasalanan ug wala pa makuha ang imong mga sala diha kanimo. Apan mianhi ang Misaya, matud pa ni Apostol Yukanan, mianhi ang Misaya aron pagkuha sa atong mga sala. Og kang kinsang sala ang iyang kuhaon, kadtong sala sa tao nga naghinulsol. Naghinulsol sa ilang paglapas sa mga sugog balaod sa Elohim. Sa Roma kapitulo 4 bersikulo 15, ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Apan kung walay balaod, walay kalapasan. Kamong mga Kristiyanos nga mga pastor, kanunay mo gawali nga wala na ibalaod kay grasya na ta karon. Pero nganong magsigi man mo hinulsol, may pangutana diha. Bisan magampo diha sa pagkaon maghinulsol, asa man mo dapita na kasala nga wala naman kahay balaod. Di ba ang giingon ni Pablo, ni Apostol Pablo dire, kung walay balaod, walay sala. Kunya ang inyong wali, wala na'y balaod, grasya na taron. Kunya nga nung magsige man mo ginulsol, nga kung walay balaod, walay sala, dapat kamong mga Kristiyanos, nga mga born again, mga Pentecostal, o unsa pa diya, nga nagwali, nga wala na'y balaod, dapat inyong iwali sa mga membro ninyo, nga wala na mo'y sala. Dili na mo kinahanglan nga maghinulsol, kaya wala na mo'y sala. Di na kinahanglan mangayog pasaylo. Ha? Nganong inyong mga kaunsila ng inyong mga membro kung masakit, kung may problema, nga pahinulsolon sa ilang sala. Asa man silang dapitan na kasala, nga wa na may balaod ka ha? Nga klaro man kayo ang gihisgutan ni Apostol Pablo, nga kung walay balaod, walay sala. Kunya inyong doktrina, wala na ibalaod kay grasya na takaron. Kunya mga nung magsige malagi mo ginulsol gihapon, ha? Unsa may sige-sigihan nyo ginulsol, unsa may inyong ginulsolan? Sa ato pa, dayag nga ang inyong konsensya nagtug-an kaninyo nga naay balaod nga inyong gilapas, mauna nga magsige mo ginulsol. Hinumdumi ang giingon dire sa Roma, ha? Ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Ha? Roma 4:15, ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Tinuod ka na mga igsoon, nagdala ang balaod sa kasuko sa Elohim sa mga masinupakon. Dili sa mga buutan, dili sa mga nagtuman, sa mga masinupakon. Apa nagdala usab og grasya ang balaod sa Elohim ngadto sa mga masinugtanon kaniya. Sama sa nahitabo ba sa mga Israelita dito sa Exodus, daghan kanila ang nangabutalid sa kamingawan tungod kay ang Elohim
Tungod kay ang Elohim nasuko kanila gumikan sa ilang pagkamasinupakon sa mga balaod sa Elohim. Apan si Caleb o si Joshua nga Yehoshua sa Hebrew, si Caleb o si Yehoshua o ang mga kabataan nga nangatao sa kamingawan gihatagan sa grasya. Gigrasyahan sila sa Elohim og nakasulod sa yuta sa saad gumikan sa ilang pagkamasinugtanon sa mga sugo o balaod sa Elohim. So karon, ingon nga ang balaod naglungtad hangtod karon ug ang mga tao padayon sad sa pagsupak sa Elohim. Ang kasuko sa Elohim dili kapugnan. Dili kapugnan ang kasuko sa Elohim. Ang balaod sa Elohim nagdalag kasuko sa Elohim. Unya kay padayon man ang tao nga nagsupak sa sugog balaod sa Elohim, mao hinungdan nga di nimo mapugnan ang mga katalagman nga muhasmag sa atong nasod. Walay mga pastor nga makapugong sa mga katalagman, pinaagi silang pagampo nga numan kasuko kana sa Elohim tungod sa balaod niya nga nagdalag kasuko kung supakon mo ang sugog balaod sa Elohim. Mauna nga padayon ang iyang pagkastigo sa kalibutan karon mga igsoon. Nga naman kay hinog na ang sala sa katawhan sa atong panahon karon. Ha? Hinog dami ang gisulti niya sa Exodus 20. Magaduaw siya sa sala, sa amahan, ngadto sa mga anak, ngadto sa ikatulog, ikaupat ng kaliwatan. Magaduaw siya. Ay sabta nga kumuduaw siya aron kahataga grasya. Naa kas ikatulong henerasyon, naa kas ikaupat nga henerasyon duaon kas Adonai, ikatulong henerasyon duaon kas Adonai. Inigduaw niya nga naa lang gyapon kas pagkamasinupakon si masugog balaod, diha moabot kanimo ang kamatay. Kastigo, katalagman mo na nga sigig katalagman kada tuig kay kada tuig na ay henerasyon nga iyang giduaw nga wala lang gyapon magtuman sa sugog balaod sa Elohim, kana kastigo hunog patyo niya. Hinog na ang sala sa katawhan, mga igsoon karong panahon na. Ha? Dili na mabalik sa normal. Ha? Dili na mabalik sa normal ang kahimtang sa kalibutan karon, mga igsoon timan ini. Tungod sa COVID. Tungod aning COVID. Ni anata sa katapusang panahon. Ni anata sa entrada sa Great Tribulation. Ha? Nagsugod na ta sa hulga sa 666. Sa hulga sa vaccine, sa hulga sa cashless society. Ha? Ngani sa tinuod ang matag reliyon karon. Matag reliyon. Matag bisa ang mga lain-laing grupo karon nga mga ino na to dili religious. Mga igsoon iya na og plano kung unsaon nila pag-ikyas inig-abot na ni ining panahon na, ni anang panahon na. Ha? Pag-abot na ning gitawag cashless society, pag-abot na ning gitawag minarkahay sa 666, nagplano na ang lain-laing reliyon kung asa sila muikyas inig-abot ni anang panahon na. Ha? Pag-abot sa COVID, ang atong gobyerno mipugos sa katawhan sa paghimog depensa unsa man face mask, face shield, hugas sa kamot, alcohol, disinfection, disinfect, social distancing, mo na gihimo sa atong gobyerno. Si Dr. Siegel sa Amerika miingon nga kanang tanan dili magsilbi, wala na pulos, wala na epekto batok sa COVID-19. Ano man kasagaran sa ilang nga positive mga dato nga kumpleto ni mga butanga, kumpleto hand washing, kumpleto disinfect, kumpleto social distancing silang panimalay nga sakit sa COVID. Pero ang mga pobre, mga kabos, ang mga gitawag mga badyaw diya sa Cebu, mga igsoon, why social distancing? Naaras daplin mga tulog, wa man mga sakit sa COVID. Wa na epekto. Si Dr. Siegel mismo nag-ingon, wa epekto ng facial face mask. Di na magsilbing. Wa na epekto batok sa COVID. Di ka na makadipin sa batok sa COVID.
ang gobyerno mipugo sa mga tao sa paggamit og depensa nga mauna nga walay kasiguruhan og dili makaluwas. Apan wala gayod mag-awhag ang gobyerno sa mga tao sa paghinulsol og sa pagbalik sa pagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Kay ang balaod sa Elohim nagdala og kasuko. Og mauna kini ang kasuko sa Elohim, ang COVID, mga igsoon. Ha? Ang COVID, man-made man kini o dili, tinuod man kini o dili, plano kini sa mga ulupong, mga igsoon, sa Illuminati, para sa New World Order. Bisan kung dili na tinuod ng COVID, plano na nila. Sa mga ulupong, sa mga kabal, sa Illuminati, para sa New World Order. Sa ato pa, kabubuton gihapon kini sa Elohim, aron matuman ang iyang pulong, ug matuman ang mga propesiya sa mga propeta. Mauna nga walay bisan kinsang pastor diha nga makapugong ni ining COVID, mga igsoon, na hinumdum kwintaon ko. Anang gitawag nilang Apostol Renato Carrillo. Mitiabaw og maayo, mihilak og maayo, iyang giabog ang COVID, iyang gidekrehan nga mawagtang ang COVID sa Mindanao, mawagtang ang COVID sa Visayas, mawagtang COVID sa Luzon. Napakya siya. Misamot ang COVID. Way makapugong sa plano sa Elohim. Muna akong giingon, walay pastor nga makapugong sa mga katalagman, sa mga hukom sa Elohim, nga ipahamtang sa kalibutan, kay matuman gayod ang iyang pulong. Ingon agad si Adonai Yeshua, mahanaw pa ang langit ug ang yuta, pero ang iyang pulong dili gayod mahanaw. Di ba? Matuman gayod ang mga tagna sa propesya. Nigamit ang Adonai og mga instrumento, og kanang iyang instrumento karon mauning COVID, mauning plano sa mga ulupong, sa mga kabal, sa mga Illuminati, aron ilang ilag yung mapatuman ang New World Order. Kanang gitawag na nila, ikuan na nila ang One World Religion, One World Government. Wa tay mahimo ining abot ni anang panahon na ni anatas entrada, mga igsoon, para ni anang one world religion ug one world government, ni anatas entrada. Mauna nga walay bisan kinsang pastor diha nga makapugong niining COVID, mga igsoon. Programa na ni sa Elohim. Gigamit niya nga instrumento ang mga ulupong, ang mga kabal, ang Illuminati, sa pagpatuman sa iyang gitakda nga mahitabo. Sumala sa gitagana sa propeta, o sumala sa gitagna sa mga propeta, mga igsoon. Samtang ang mga ulupong sad nagtuo nga sila maoy mo kontrol sa kalibutan. Mao na gituuhan sa mga Illuminati, sa mga kabal, nga sila mo control sa kalibutan. Pinaagi sa pagturok nila sa mga taos og bakuna. Plano na nila, mga igsoon, nga himuong zombie ang mga tao. Pinaagi anang bakuna, mahimong paralyze ang tao, aron dili na makasukol inig abot sa gubat. Nga apay Third World War nga atong paaboton. So muna na ilang ipasiuna, iparalyze na ng tao aron iabot sa katulong gubat sa kalibutan. Di makasukol ang tao. Na-paralyze na, nahimo ng zombie, pinaagi sa bakuna. Lain pang gidudahan sa mga tao nga ang bakuna kuno nagdala og microchip nga iturok sa imong agtang og tuong kamot. O kung tinuod na, mga igsoon, kung tinuod na, di matuman ang katumanan sa tagna sa Pinadayag 13, 16 o 18. Pugson dagko og gagmay, kabos og dato, pugson sa pagdawat sa numero nga 666. Ug mao kuno kana ang microchip nga naa kuno sa tumoy sa bakuna. Matinuod man na, mga igsoon o dili, kung matinuod man lagi na, katumanan na sa Pinadayag, katumanan sa tagna sa Pinadayag 13, 16, 18.
So niya na lagi ta, mo nang ingon niya natas entrada sa Great Revolution. Sa ato pa mga igsoon, masabtan na nimo nga ang COVID kabubuton sa Elohim aron matuman ang propesya sa pinadayag. Ha? Way makasupag niya na. Oh, doon na pa'y doktor sa Amerika nga nag-ingon nga ang tumoy kuno sa dagom usa ka Pilipino doktor ni siya pero tuas Amerika nagbase. Dila na ko isulti ang ngalan nung punsa ako ang iyang mga kagrupo. Kaya nadungog na ako ni gikan yun sa ila mga igsoon nga grupo. Sa ilang kauban nga doktor sa Amerika nga nanawag nila miingon, ayaw gyud mo pagpabakuna. Ayaw gyud gawas bakuna kay ang tumoy ni ana na ay mercury. Matud pa sa doktor na tuas Amerika, Pilipino doktor na tuas Amerika nagbase, nanawag siya diri sa Pilipinas, diri sa Cebu. Nagpahibalo sa iyang mga sakop sa grupo na nag-ingon ayaw gyud mo pagpabakuna kay ang tumoy ni ana na ay mercury. Mao na nga perting patayas sa tao kung mauron mga kaigsunan. Patay! Patay tagtanan. Bakunahan kag mercury. Patay ka dayon. Mga kaigsunan. So mauna, nga dili na to mapugnan mga igsoon, ang atong buhaton mao nga mangandam ta. Wala atong buhaton, ang atong buhaton ang pagpangandam sa atong kaugalingon kay hapit na moabot ang linutusay sa mga magtotoo. Ni ana lagi ta sa entrada sa Great Revolution, dakong kasakitan ni ana ta sa entrada. Ha? Tanawa. Kung giunsa nila pag-timing. Ha? Giunsa nila pag-timing sa panahon ha? Ilang gisabay ang pag-issue sa National ID ug ang pagpabakuna. Ilang yung dungan nun. Postpone man ang bakuna, karon on tatong January i-distribute ang National ID, pero kay na-postpone man ang bakuna, na-postpone sad ang pag-issue sa National ID karon bulan ng January. Ilang yung i-timing, ilang dungan nun. Nga naman, kaya kong initubig doy. Excuse me mga ison. Nga naman, mauni panit kaya mo na ilang giingon, kung walay turok, walay ID. Inigkuha ni mo sa imong national ID, bakuna una. Ha? Turukan una ka. Kuman ka turukan, ay hatag ang imong national ID. Ang ubang mga nasod karon mga igsoon, doon ay palisya. Walay turok, walay biyahe. So mao na, ang atong mga kababayan nga tuas abroad, dili makauli, kung dili magpaturok mga kaigsuunan, ha? Gisugdan na ta sa pagpiit mga igsuon. Gisugdan ta sa pagpiit. Ha? Butubig nga dili. Init ato nga dili. Mainom ra nako, di mapasok ang dila. Mo na mga igsuon, gisugdan na ta sa pagpiit sa mga ulupong. Sugdan na ta pagpiit sa Illuminati. Ha? Gisugdan na ta pagpiit sa mga kabalwatay mahimo. Kita mga pobreng sumay kasuga ko na to, control nila ang atong presidente. Control nila ang atong mga senador. Ay mahimo. Ang ato, ang pagpangandam, ang pagplano, asa taman layas, asa taman nago, inig mo abot na na o i-implementar na ng mga ikahadlokan na to mga igsoon. Ha? Di no biyahe ko no, wadi ka kabiyahe kung wala kay turok. Dili ka kuha sa ID kung ay turok. How much more sa pagpamalit? Makasulod kag mga mall kung wala kay turok? No. Makapangumpra ka sa gaisano kung wala turok? Dili na. Ang kasulod ka sa merkado, public market, kung wala turok, dili na. Di mo ikapasudlon sa merkado sa karkaron kung wala face shield. Ha? Wala kay face shield. Dili pasudlon. Unya, pag-abo sa sulod, ang mga face shield, tapos ulog pang butang, ang mga tindera sa merkado, wa mag-face shield. Ginegosyo rata. Gitinuntuhan rata. Yes, kay sano ron, di ka kasulod, wa face shield. Pag-abot mo sulod, wa mag-face shield ang mga tao. Gitinuntuhan rata. Ha? So, ingana sad, pag-abot aning turok, bakuna, di ka makapamalit kung way bakuna.
Oh, di ba? Mao man na ang programa sa 666 unya, matud pas pinadiag Tracy at tumabasa dito. Nga di way bisan kinsa makapamalit, way bisan kinsa makapamaligya kung wala kanila ang marka. 666. Gagmay dagko pobre o adunahan. Ha? Di makapamalit kung walay marka. 666 karon mo na mahitabo. Unsay pasiuna pa lang ron, dili ka kabiyahe, di ka kasakay eroplano kung walay turok. Sumuabot na sa mga tindahan, di ka makapamalit kung walay turok. Ni ata ang atong buhaton maghinulsol sa inyong mga sala kamo mga igsoon. Kamo mga sopakan sa balaod sa dunay. Pero nahadlok mo aning pinadayag 13. Pero wa mo'y mahimo, wa mo'y labot sa kaluwasan, di mo mubalik sa tura sa dunay, di mo mudawat sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach, ang original nga ngalan sa Misaya. Di mo labot sa kaluwasan. Paday mo magsupak-supak sa iyang mga sugog balaod. Di mo makaikyas na ining mga butanga. Tama na mos plano asa mo manlayas, pero kami, wa may planuhan, pero bahala ka dunay, nasayod mi. Nga mahibalo nga dunay muluwa sa mga tao nga iyang gipili o gimahal. Muna nga mong pagsalig sa dunay, siya bahala na mo asa midada. Hebrehanon 13:5 matud pa, sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Elohim, karong adlaw ayaw pagahi ang inyong makasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong mga katigulangan, batok sa Elohim. Unsay awhag? Ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Kung nakadungog mo aning mensahean ning tagnaas kagabhion, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Unsay may pasabot nga ayaw paghahia? Dili na panahon sa pagpakigdebate karon. Nga imo pang ipairal ang imong baluktot nga katarungan, ipairal pa nimo ang imong bakak nga mga pagtulan, imo pang barugan ang imong hiwi nga mga prinsipyo. Biblia ang atong sundon, dili na madalag pangatarungan ang Biblia. Kay dili ang Biblia mahitabo nga kitay sundon sa Biblia, di na mahitabo nga mosunod nato ang Biblia. Kitay mosunod sa Biblia, unsay gisulti sa Biblia, atong tumanon. Atong i-apply, dili pangatarunganan, dili debatihon, dili na panahon sa pagpakigdebate. Mauna ang pagpaubos sa kasing-kasing, dili paggahion. Ayaw paggahi ang inyong kasing-kasing. Ayaw na pakigdebate. Dili na panahon sa pagpakigdebate. Panahon na karon sa paghinulsol sa inyong mga sala. Ang sala sa pagsukol sa Elohim, pinaagi sa pagsupak o pagsalikway sa iyang Torah. Munang sala na inyong hinulsulan. Sige mo hinulsul sala. Kung sa sala inyong hinulsulan. Kung sa sala inyong hinulsulan. Ha? Mga on. Mang hinulsuldaan sa sala. Kung sa sala inyong hinulsulan. Wa magayong kabalo kung sa inyong sala. Nga naman, wa mo'y balaod gitamod. Kanabit ng dakpon ka sa traffic enforcer. Mangutan naman ka sir, unsa day kung sala sir, unsa kung violation. Kaya wa ka kay balos yung sala, kaya nga naman, adi sir, di ka muhurar sa imong lisensya. Di ka mutana kung sa imong violation. Mutana ka sir, unsa day kung violation. Amo nang tuganan din ka sa traffic enforcer, mo ni mo sala, mo ni. Mo na kamo mga kasano, sige pangay pasaylo. Wa kay mamutana kung sa inyong sala, nga mga imong pasaylo, nga inyong pastor nagwali wa nay balaod. Saan napita ko nakasala o may balaod? Saan ako? Saan balaod ra ako nasadaan? Wala may balaod. Nga nga na magsige mo ginulsol. So, mao na karon. So, ang inyong konsensya, tug-anan mo sa kamaturan nga naagi mo sala, kay naay balaod nag-exist. Mawalang balaod. Samtang na ang grasya sa Elohim, na ang balaod sa Elohim nagpadayon. Ha? Mao na mga igsoon ang inyong hinulsulan, ang pagsukol ninyo, ang pagsalikwan ninyo sa Torah. Buhat kat 17:30. Wala na isipa sa Elohim ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Ignorante mo sa una. Supak-supak mo sa balaod. Makigdebate mo sa Torah, kay ignorante mong dagko. Mga pastor, graduate na sa Bible School, nanigulang sa pagka-pastor, ignoranting dagko. Nga naman, nagpadayon sa pagsupak sa Torah. Kana mga pastor ng gawali, wala na balaod, ignorante na silang dagko. Wa kasabot sa Biblia. Pero, matot pa, wala isipa sa Elohim ang panahon sa inyong pagka-ignorante.
panahon karon sa paghinulsol. Hinulsuli ang inyong pagkaignorante. Ha? Mga pastor, naniguang ka na sa pagpamastor. Hinulsuli ang imong pagkaignorante sa Biblia. Ang imong pagkaignorante sa Torah, hinulsuli. Iwa ka kasabot. Apan karon, gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol, tanawa. Gisugo ka na niya karon, ikaw nga naminaw. Pastor ka man o dili. Gisugo ka sa Elohim karon sa paghinulsol. O kung sa imong hinulsulan, dapat mahibalo ka. Kung sa imong hinulsulan, brad, ang inyong mga violation. Kung sa violation ninyo, ang paglapas ninyo sa adlaw ipapahulay. Ang paglapas ninyo sa iyang mga kapistahan, hindi nyo pagtusunod sa iyang mga pista. Ang pagsapak ninyo, mga igsoon, sa mga kosyer, ng mga pagkaon kay mga hugawan mong dago. Sa 13, muna inyo hinulsulan na, 31. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibok kalibutan. Ayaw nagpabuta. Ayaw pabuta nga moabot ang adlaw, hukman niya kalibutan niya, wa ka kahinulsol. Kay gahi kag ulo. Supakan ka. Ayaw nagpabuta. Paabuton pa nimo ning hukman niya ang kalibutan. Inumdumi nagtagal siya panahon. Wa ka may balo kanusa. Niya karon na ng panahon na. Wa kay balo kung karon na ng panahon na hukman niya ang tibok kalibutan. Niya wa ka maginulsol. Kay hambugiro kang dako, garboso kang dako, mapahitas-on kasi mong kasing-kasing. Tig-akag kasing-kasing. Makidibate kas pulong sa adunay kay nagtuo kang bright pa kas Biblia. Pagkapulpol di ay nimo sa tubangan sa dunay. Ha? Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. Imantina, di nimo mablame mga dunay, inig kastigohon kaniya, inig hampakon kaniya, nga naman hustisya ang adunay. Meaning hustisya kabulong hukom sa anging hukman, ang daotan, hukman, ang mga matarong panalanginan. Luwason. Muna hustisya. Ha? Dili ka makalikay sa hustisya sa dunay. Nagbuhat kag daotan, silutan kagayod. Nagsopa kastora, silutan kagayod. Ilabay gikas linaw nga kalayo. Mukaon kag baboy, patyon ka. Sumala pa sa Isaiah 66:17. Kunay hustisya. Patyon ka. Dogan mo ka nga matay, anak. O gitamod niya kini. Ngadto sa tanang katawhan. O gimatuod niya kini. Ngadto sa tanang katawhan. Pinaagis pagbanhaw kaniya. Ni anata mga igsoon sa adlaw nga gitagal sa Elohim. Ang adlaw nga ang mapintas nga mananap mulutos na sa mga magtotoo sa tibuok kalibutan. Ni anata sa mga tuig sa paglutos, tuig sa kagulyang, unya huma niini mubanos na usab ang kalinaw. Ana man ang dagan sa kalibutan, human sa bagyo linaw. Di ba? So human ani mga kasakitan nga lutoson tas mapintas nga mananap ang anti-masya. Human na mubanos ang kalinaw. Human sa ikatulong gubat sa kalibutan, mubanos ang kalinaw. Unya, mag-unite ang tanang mga nason. Muna ng one world religion, one world government. O ang mga ulupong, mga Illuminati, mga kabal, magtuo nga luwas na ang tanan. Kung wala na'y kabilinggan, kontrol na nila ang kalibutan, human sa gubat. Lipay na ni sila, mga ulupong, malipay na. Ang mga Illuminati, malipay na, kontrol na nila ang kalibutan. Unite na ang kalibutan. One religion na lang. One government na lang. Lipay na sila. Unya, mga igsoon, sa mahitabo. Ha? Maingon ang mga ulupong, malinaw ang tanan ug wala na'y kabilinggan. Matuma na dayon ang giingon ni Apostol Pablo sa 1 Tesalonica 5:3 mga igsoon. Unsa giingon? Ingon sa mga tao malinaw ang tanan ug luwas sa kakuyaw, sa kalit mo abot kanila ang kalaglagan. Ha? Sama kasakit. Sama kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati o dili siya makalikay ini mga matay, mga disgrasya nga mga ulupong Illuminati, kabal, silutan, hustisya kung adunay mo na ingon lagi, balos-balos na siya, balos-balos niya kay hustisya nga adunay.
Ang nagsakit kaninyo iya pong pahamtangan mo na gibasa sa namo karon sa unang chapter sa 2 Tesalonica kapitulo 1. 2 Tesalonica mo na nabasahan sa namo ron na baslan sad sa adunay ang dautan nga nagsakit kanato mga igsoon. Baslan sad sa adunay. Mga matay na mga igsoon, ang mga matay na ang mga ulpong ni anang panahon na, ang mga sakop sa Illuminati, ang tanan nagluto sa mga magtotoo sa Misaya, nagsakit sa mga magtotoo. Na mabasa na to nila na ko'y kahatag ang bersikulo 2 Tesalonica chapter 1 basalan ti mo kapitulo, mabasahan mo na diya. Baslan sa adunay sila. Isaias 31:6 ang Elohim ingon, O katawhan sa Israel, nakasala kamo bato kanako. Kay inyo man akong gisupat. Mo na sala. Mahibalo ka unsay mo sala ang pagsupat nimo sa adunay. Apan karon balik ngari kanako. Nanawagan ng adunay sa Israel, balik ngari kanako. Kinsa ang nakasala? Sumala pas Isaias 31:6 ang katawhan sa Israel. Sa ato pa, ang pagtagad sa Elohim, anaa sa Israel, mga kaigsunan. Wala sa mga hintil ang iyang pagtagad. Wala sa mga hintil. Ang iyang pagtagad naa sa Israel. Unsa ang sala sa Israel? Ang sala sa Israel mo ang pagsupak niya sa Elohim. Kay inyo man akong gisupak mo ni sala. Iyang gisupak ang mga sugog balaod sa Elohim. Amen. Karon mga igsoon, ang Elohim nanawagan sa Israel sa pagbalik. Balik ngari kanako. Kung saan ang balik? Teshuvah. Nanawagan siya sa katawhan sa Israel sa pagbalik ngadto kanya. Teshuvah, returning. Meaning teshuvah daghan mga igsoon. Ikaduhang meaning repentance, paghinulsol. Sa ato pa, paghinulsol, teshuvah. Mubalik ta, magtisyuba ta, maghinulsol ta mo na pagbalik sa Elohim. Ang paghinulsol mo ay pagbalik sa Elohim, pagbalik sa pagtuman sa sugog balaod, pagbalik sa pagbalaan sa adlong igpapahulay nga mo ang Shabbat. Mauna ang tinuod nga tisyuba. Gikan sa Domingo, ngadto balik ka sa ikapitong adlaw sa simana nga pagsimba sa Elohim, mao na tisyuba. So asa karon ang katawhan sa Israel nga iyang gipanawagan, balik ka na ko Israel. Asa karon ang Israel? Asa karon ng Israel, ang katawan sa Israel, anaa sila sa nagkalanlaing mga relihiyon, mga igsoon. Ingon sa Biblia, nagpatlaag sila sa tibok kalibutan. So, sa tibok kalibutan, ilang napatlaagan, asa man sila nasulod ng mga tinuuhan. Ang ubang Israelita, naas Katoliko, naas mga born again, ang ubang Israelita, naas Iglesyang Manalo, ang ubang Iglesia, ang ubang mga Israelita, naas Dating Daan, naas Miracle Crusade, nas mga Pentecostal, nas Baptist, nas Jehovah's Witness. Naaliya ang mga nagkakatag-katag, nagkatibulaag ang mga Israelita. Nagkalinlain ang reliyon karon sa mga Israelita. Nagipanawagan sa Elohim, balik na rika nako. Busa kamong mga Israelita nga naa karon sa mga nagkalaing pundok sa reliyon, hinusuli ang inyong pagkamasinupakon sa iyong mga sugo ug balaod. Hinulsuli og biyae ang pagsimba ninyo sa mga rebulto, Diyos nga larawan, ug sa inyong pagsunod sa mga pagano nga mga pangilin sama sa Christmas o uban padya, og ni anang inyong adlaw nga iglilihi nga maong Domingo. Hinulsuli na ninyo. Panahon na ros paghinulsol. Unya, unsay resulta kung maghinulsol kamo? Sa versikulo 7, niadto unyang adlaw, isilikway ninyo ang tanan ninyong mga Diyos-Diyos nga plata o bulawan nga inyong gibuhat tungod sa inyong pagkamasupilon. Ang pagsimba sa mga rebulto, bato, kaoy ug simento nga mga Diyos-Diyos maunay pagkamasupilon. Ang panawagan sa Elohim nga balik kamo kanako Israel, pag hinulsol kamo sa inyong sala, kanang gipanawagan ni Israel ron naas Katoliko daghan. Kung ikaw na kanang mga Israelita ro nga patlaag, naapanas mga born again, di na siya maingon nga biyain ninyo inyong mga Diyos-Diyos. Isalikoy ninyo mga Diyos-Diyos. Plata, bato, bulawan. O kinsa may naang nagsimbang mga larawan, Diyos-Diyos. Mga bulawan o plata. Sa ato, Government Pilipinas, mantenir lang rebulto, nga bato, kahoy o simento. Santol.
kahoy nga santol, nagmantinir lang ta, Pinoy, o mga rebultong kahoy santol, kay pobre man ta. Pero sa ubang mga nasod, ang ilang mga rebulto, ang ilang mga Diyos-Diyos, bulawan plata. Sa mas ka ni Buconosor, atong mabasa sa Biblia, bulawan nga estatwa yung gibuhat. Pero kita, pobre man, nagmantinir santol nga kahoy. Pero hinulsulanan niya po na sa kadaghan. So daghan kaayo mga Israelita nga naa di ay sa Romano Katoliko nga reliyon. Busa sugdi na ninyo ang paghinulsol kamong mga Katoliko. Nanawagan ang Elohim nga maghinulsol na mo. Di nakapugna ng katalagman, di nakapugna ng kastigo sa Elohim. Inigduaw sa Elohim kaninyo na anamos ikatuloy, ikaupat ng henerasyon. Duaon mo sa Elohim, kastigo ang inyong madawat. Kung di mo mubiya sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ha? Wala panawagan. Israel ang iyong gitawagan. Way labot ng mga Katoliko nga ang dugo, dili Israelita. Dugo ni mo kanaan, okay labot. Pero katong mga Israelita nga naa diya sa reliyong Romano Katoliko, sugod na mo ginulsol. Ipanawagan mo sa Elohim. Balik mo sa sa Elohim. Biya mo sa rebulto. Biya mo sa mga Diyos-Diyos. Oh, Buha 3:19. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Elohim. Tisyu ba? Ha? Balik sa Elohim. Aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot ka ninyo ang bag-ong espirituhanong kusugikan sa Adonai. Busa, pag hinulsol kamong mga Katoliko, biyae ang mga rebulto, balikon ko. Biyae ang pagsimba sa bato, kahoy o siminto. Mga sunog ng mga larawan, sama anang Black Nazarene ninyo. Sa diyang gidala ang Black Nazarene sa Cagayan de Oro City. Diha na nagsugod nga ang Cagayan de Oro City, gibalik-balikan sa daghang katalagman. Mutong grabing baha sa una. So dito pa ko sa Cagayan, wag yun bahayin Cagayan de Oro City. Batanon pa ko sa Cagayan man ko nagdako, Cagayan de Oro City. Wag yun ko mahitabo, wag yun mahitabo dito nga gibahaan ang Cagayan. Dako kay na suba sa Cagayan River, Carmen River, dako kay na. Wag yun bahayin sa dito ko. Kaya wa pa man sa akong panahon, wa pa nang Black Nazarene dito. Pero sa diyang gidala na dahil Black Nazarene, ako sibo, nakadungog na ako, na Black Nazarene sa Cagayan, ilan ang gipistahan. O, mula itong hitabo, ang grabing mga katalagman, bagyo, baha, perti naghanas na ngamatay. Niya giusban ra ba? Kaduha na bahaay. Kaduha na ba? Katulo na bahay ang bahaay ang Cagayan. Di Oro City mga igsoon. Ano man? Tungod nas pagsimba sa mga rebulto. Biyain na niyo, mga simento, ng mga Diyos-Diyos. Nga ang tinaik kawayan, bisa ka na inyong senyor nga inyong gihalok-halokan. Kanang senyor nga nasa inyong altaron. Sulay ko no pag bali ang ulo ana, di ba na kawayan ra ana kawayan ra, tokogras barbecues, bananakyo. Ang gihimong tinaay ana. Niya, makaluwas na nimo. Di may baby Jesus man eh, katoy-toy nimo. Mo na inaw ni Jesus, bata pa siya. Be, simple ilustrasyon. Bright magkaka. Katoliko magkaka. Bright magkaka. Tagaan tagaglarawan, picture sa usa ka bata. Nga bata nga taga Cebu. Unya moingon ko, mao ni larawan ni Marcos, bata pa siya. Mao ni si Marcos. Mutuo ka. Mutuo ka. Kaha. Di ba? May ka di na mo inong Marcos. Unya karon giilad ka sa pare. Giilad ka sa CFB. Nga kanang senior mo na yung BB Jesus, mutuo ka. Nga ang BB Jesus nagkupot og bulawan, nagkapa og pula, nagkurong og bulawan. Giilad ka. Kaya wa kay tuon sa Biblia. Nibiya kastura, gitugyan ka sa Elohim sa pagsimba ng mga bakak ng mga Diyos. At nuusan ka, abogado naman unta. Ang uban pang mga Katoliko, senador o kongresman. Pero wa kasabot, sige simba na rebulto. Sige simba ng tinuod na dagway sa Ginoo. Muna undangin na niyo, balik mo sa matuod ng Elohim sa langit. Ha? Ang Elohim sa langit, simbahon diya sa Espiritu ug kamaturan. Sumala sa Juan 4:24. Kamong mga Pentecostal, Baptist, born again, Jehovah's Witness, Iglesia ni Manalo, mga Protestante, dating daan, o uban pa diya, pag hinulsol usab kamo, hinulsol usab mo, og biyae ninyo ang pagsimba sa adlawng Domingo.
Kay mao kana ang ilhanan nga inyong mao kana ang ilhanan sa inyong pagkamasinupakon. Samtang nagsimba mo sa adlawng Domingo, ilhanan ka na sa inyong pagkamasinupakon sa sugog balaod sa Elohim. Diba? Si Isaias nung gibasa ka ganina, kay inyo man akong gisupak. Isupak ninyong Elohim. Masinupakon mo siya sugog balaod. Muna hinunsulan na ninyo. Ha? Aron. Ha? Kay mao ka na ang ilhanan sa inyong pagkamasinupakon, aron maimperno ka mo. Ala, padayon kag simbas Domingo, imperno ka do. Paabot kag rapture. Agoy. Nahuna rin yung rapture do. Huwag rapture, mahitabo ninyong kasimbas Domingo. Wa na gisaan sa dunay paras nagsimbas Domingo ng rapture na inyong gituhan. Imperno. O ang ilhanan nga maimperno mo kanang adlawng Domingo. Kay wala na masulod sa listahan sa sugo sa Adonai. Wala na masulod sa listahan sa sugo sa Elohim. O balik mo sa Shabbat. Balik mo sa Shabbat, kamo ha, mga Pentecostal, mga born again, unsa pa diya. Balik mo sa Shabbat sa Adonai. Kay mao kana ang ilhanan sa Adonai sa iyang mga katawhan. Aron luwason niya ang iyang katawhan gikan sa tanan katalagman. Ezekiel 20, versikulo 11 ngadto 20. Kamo nalibasa na. Gihatag niya ang mga adlang papahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo. Pag nakailhanan sa Elohim nga mo ang Shabbat, luwason kagid niya inigabot sa katalagman. Ano man, iyak ka man. Nakamailhanan nga iyak ka. Karon kamo mga Sunday Christians, kamo, mga Kristiyanos, mangangkon mo iya mo sa Elohim. Ang Elohim mo angkon ka ninyo. Matuman, ang Matthew 7:21, wala ako makailak ka ninyo. Nga naman, huwag ilhanan sa iyang katawhan. Kung sa ilhanan niya siyang katawhan, Shabbat. Shabbat ang ilhanan siyang katawhan. Ikaw, kasi mag-ilhanan, nagkatawhan ka sa Elohim. Domingo, asa mabasa? Nga ang pagsimbas Domingo, ilhanan nga ikaw yung katawhan. Wa kay mabasa. Karon, ilhon na kaniya, nga iya ka. Pikat ninyo, mga Kristiyanos. Pabilin mo sa Domingo, di mo mong mahay, nakadungog na mo sa akong wali. Inig abot sa hukom. Kining akong wali nga inyong nadungog karon, muna yung muhukom ninyo, muna yung musukmat ninyo pag abot sa adlaw. Pakita mo ani si Elohim, nakadungog ka do sa wali aning tawhana. Diba? Tanaw ka sa Facebook live niya. Diba? Nituo ka? Wala. Wa kay kapagulipas inig abot sa hukom sa Adonai. Ha? So biyain ninyo ang pagkabusawan. Kamu po, balik ko na ko, kamuga po mga Kristiyanos ni. Gikas Katoliko, ngatos Protestante, ngatos born again, Baptist, unsa diya. Biyain ninyo ang pagkabusawan og baboy. O uban pang mga hugaw nga mga mananap. Kay pinaagi ni ana, magdungan kamo og kangamatay sa katalagman. Sumala sa Isaiah 66:17, magdungan og kangamatay. Ang mga nagkaog baboy, ug uban pang mga hugaw. Pag di mo muhunong sa inyong pagkaon sa hugaw mga mananap, kay supakan lagi gyud mo. Kay mga tarungan lagi gyud mo, makigdebate gyud mo sa Biblia. Kay naagin mo yung katarungan, bisag way mabasa ninyo, litra por litra nga pakaon ang baboy. Naay mabasa nga litra por litra ang baboy di pakaon, di tuuhan. Pero naay bersikulo ninyo nga way mabasa nga ang baboy pakaon, mao gigituuhan. Nga katarungan lagi daog. Depende lang sa maay mga tarungan, mo na inibati. May lang ka mga tarungan, daog ka, bisag way bersikulo. Kanya, magsilbi na, inigabot sa hukom sa Ginoo. Sa doon makalaban na nimo, makaluwas na nimo yung pagkadibat dito. Domina, di na magpulos, di na magsilbi. Wa ni epekto ang imong pagkadebatidor sa tubangan sa Elohim. Ang mabasa sa Biblia, maog yun ay kamaturan, di na matuis. Hunong mong pangatarungan. Sa mga bersikulo, nga mo gihenloan, aduna sa Ginoo ang tanang mananap. Way mabasa litra por litra, nga mananap gyud ang ginluan. Ha? Sambingay na, di pa gina literal, sambingay pa gina. Kung nakasabot lang ka, tao ang buot ipasabot nga gihinluan. Kay ang tao gihulagway sa mga mananap nga hugaw, kay dautan ang tao. Gilarawan ta sa mga hugaw mananap kay dautan ta. Ngilad ta siya tubang. Mga kita gihinluan aron ta mapasaylo kay tao ta. Israelita tag dugo. Gustos adunay luwason ta. Oh. Balik mo sa kosher. Kosher. Balik mo sa kosher.
mga hinlo nga pagkaon nga gisugo sa iluhib nga maoy kauno. Biyahe usab ninyo ang pagsangpit anang ngalan nga Hesus. Jesus Christ, di na makaluwas ninyo. Mga ngalan ka na nga minugna ra sa mga ulupong nga mga eskolar nga mga Grego. Dili Hudyo. Grego ang nag-translate niya ng ngalan. Dili Hudyo. Ngalan nga gidala sa Katoliko diri sa Pilipinas, sa Romano Katoliko diri sa Pilipinas, may nagdala niya na. Dili ka na makaluwas nga ngalan mo na kamatuoran. Ayaw ka mo pailad ni Satanas. Kaibigan, nagsuon, ayaw mo pailad ni Satanas. Gihimo ka na ni Satanas nga ngalan aron walay taong maluwas. Aron walay taong maluwas nga duman. Nasayo ko sa Satanas, naibalugod siya. Nga usara ka ngalan ang makaluwas. Ug ang ngalan nga makaluwas, moro tong ngalan nga gibungat ni Anghel Gabriel. Didto kang Miriam, kang Yusip. Tawgon mo ang iyang ngalan nga Yeshua. Yeshua, Hebrew si Gabriel. Hebrew ang gigamit ni Gabriel kay Hebrew si Miriam. Hebrew si Yusip. Maayo ang tatog na kay ebidensya nga si Yusip ug si Miriam taga Cebu. Bisaya. Kay Bisaya sad nga ngalan ang litukon ni Gabriel. Mga Hebrew man. Taga Jerusalem man. Taga Israel man. Hebrew ang pinulungan. Nasayon si Satanas nga mao tong ngalan na ang makaluwas kay ingon sa Hugbuat 4:12 walay lain nga ngalan nga pinaagi niini maluwas kita. Usara ka ngalan ang makapaluwas sa tanang katawhan nga mutuo niya ng ngalan. Motong gibalhin ni Satanas, giusab ni Satanas og Jesus, Hesus aron way taong maluwas. Aron way taong maluwas. Kadtong ngalan nga giwali lamang sa mga apostoles. Mao ang makaluwas. Dili ka ng Hesus nga gikan sa Roma. Dawata ninyo ang matuod nga ngalan sa kaluwasan, mga igsoon nga mao ang Yeshua. Yeshua means salvation. Ang bugtong ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa tibuok kalibutan. Si Yeshua HaMashiach. Ang bugtong ngalan nga makita nimo sa Hebreo nga New Testament. Yahshua, Yahushua, Yahwashay, Yabaswa, di na makita sa Hebreo. Nakoy Hebreo Bible. Nakoy Hebreo New Testament. Wala Yahshua, wala Yahushua. Mga di ko mailad nga naman. Magpailad yung kustaong di ka balumbasa sa Hebreo. Na ako mismo na ako'y Hebreo New Testament. Di na ako tauhan. Kaya mutuo kustaong way bang kaagan sa Hebreo New Testament. Di ka ba sa Hebreo New Testament? Mo akong tauhan. May pag-ipakong nimo ang imong ulos Biblia kung tuo ko nimo. Pakong na inyong ulo. Kamu mga gahig ulo ba? Di mo dawat sa ngalan nga Yeshua. Original nga ngalan. Na ipruiba, na ebidensya, mga artifacts. Yeshua yun ang nakasulat. Upat ka litra, yun shin wawayin. Ya di ka mo tuo kay mga tarungan ka. Kaulupong ni mong dako. Otro kang buringog. Ipakong ko na imong ulo sa imong Biblia. Kay base na makasabot ka. Kay maghimo gyud kag imong ngalan. Ana gikas ngalan nga gitampi-tampi lang. Gitampi-tampi aron mabuo, mahimong Yahshua. Ang Yahshua nga ngalan resulta sa pagtampi-tampig mga bersikulo. Kotlog, hallelujah, his name is Yah, mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, Yah ang ngalan sa amahan, unya kay anak man, manuluwaswa at Yahshua, tagpi-tagpi nga mga bersikulo, tagpi-tagpi nga mga katarungan. Mao na ang Yahshua. Resulta Yahshua, pabasa Hebrew, mga elders Yahshua, di ka balubasa Hebrew. Mao ni resulta, Yahshua, gikan ko diya, tulo ko katuig Yahshua. Mga elder, di ka balubasa Hebrew. Inyo gyud pong ipatuo nga mo'y tinuod. Oy, pagtuon og Hebreo aron ikaw mismo ang imong knowledge mismo sa pagbasa Hebreo mo'y mutug-an mo sa kamaturan nga Yeshua ang ngalan sa Misaya. Kas naapay mga artifacts o sweary box. Upat ka letra ang nakasulat. Yung mga tarungan di ka. Mas labaw ng Hesus nga di tinuod, mga gahi gyud mo gulo. Hinusol mo. Kung gibaati nimo dugo kang Israelita. Hinuon kung di sa karnero, ako'y mahimo anak. Kung di ka karnero, di ka kasabot sa kamaturan. Ano man, buringog ikagutok pag di ka karnero. Yeshua means, for he will save his people. Muna gisulti sa Matthew 1:21. Yeshua. Nganlan mo siya Yeshua, kay siya magaluwas siyang katawan.
Kinsa ang iyang katawhan? Ang Israel. Sumalas pas Biblia, dahang sitas Biblia, Israel is my people. So muna'y luwason niya, katawhan sa Israel, ang iyang luwason. Muna'y kahulugan sa Yeshua, magluwas iyang katawhan sa Israel. Way labot, sa ngalan nga Yeshua, way labot ang dili Israelita. Kaya di na katawhan sa Israel. Klaro ko na. For he will save his people. Niya, kung dili ka Israelita, dili ka katawhan sa Israel, apil di ka si Yeshua, dili ka apil. Gawas lang kung magpaubos ka sa imong kaugalingong o mukuyog ka sa mga Hudyong pinili. Sa mga Hudyo nga gipili. Mukuyog ka, sama kang Ruth, nga nikuyog kang Naomi. Diya, maluwas ka kung mukuyog ka. O kinsa ang iyang luwason? Ang iyang katawhan. Nga mao ang Israel. Mateo 15:21. Klaro kayong ipahayag ni Adonai Yeshua. Unya mibiya si Yeshua ni adtong dapita ug ni adtong kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Adonai, anak ni David. Adonai ben David. Sa Hebrew pa na. Matod pa niya, kaluy intahon ako. Nagpakiluoy ha. Di ba nakasabot ha sa atong mga doktrina, sa inyong mga doktrina, nga God is a merciful God. Tingali si Yeshua, merciful God si Yeshua. Yan nga nung man siya maluoy, na nagpakiluoy maning babae, kaluy iintahon ako. Ang akong anak nga babae, giwaan, og nagantos pagayo. Apan, wala mutubag si Yeshua. Isnabiro din ni si Yeshua. Isnabiro din Bisaya. Sa dili Israelita. Isnabanggit niya. Biduol ang iyang mga tinun-an kaniya og mingon. Papawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato. Og saba kayo, mismo kapila mga apostoles gisamukan. Wagin mi nga apostoles nga Adonai Yeshua. Dili ka maluoy anang babae. Nagpakiluoy na nimo, di ka maluoy. Wagin mo anak. Unsay nang gibuhat sa mga apostoles? Adonai, papawaa na bayana. Saba kay gasunod na to. Mismo apostoles, wa mo batig kaluoy sa babaeng Kananhon nga dili Israelita. Unya mitubag si Yeshua, Adonai Yeshua. Gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Klaro? Gitubag niyang babae, gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Mao di ay ngaway kaluoy si Yeshua sa babaeng kay dili Israelita. Kay ang iya dayng misyon, dayag mga igsoon nga walay labot sa iyang misyon ang mga dili dugong Israelita. Mao na hinungdan nga wala niya tagda ang babae kaya ang iya dayng misyon maura ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang pagpangita sa nga nangawalang karnero sa nasod sa Israel lamang ang gigamit, gipadala ako ngadto lamang exclusive sa mga Israelita. Wa mo'y labot. Dayag kayo. Mao na hinungdan mga igsoon nga ako sa nagwali karon bahin sa Torah ug sa Ebanghelyo ni Adonai Yeshua dire sa FV Facebook kay nahibalo ko sumala sa Biblia nga ang mga Israelita napatlaag sa tibuok kalibutan. Og nahibalo sad ko nga daghan diri sa Pilipinas ang mga Israelita og dugo. Diri. Hindi ako nagsulti ka ganito. Ang uban ganito, nas born again, nas katoliko. Ang uban karon nga mga Israelita. Nga naman, nga nung magwali ko ani, kay ang gipangita sa Ebanghelyo ni Adonai Yeshua, mao ang mga Israelita. Sila ang gipangita sa Ebanghelyo ni Adonai Yeshua. Mo siya. Muna na kining ako, pamasin man eh. Wali ko diri sa kahanginan, wali ko diri sa live Facebook, pamasin nga ang mga Israelita, nga mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel, makadungog niini. O kining akong wali, para lang nis Visayas, Mindanao. Para lang as makasabot og Bisaya ni. Kaya nasayod ko daghang mga Israelita nga niyas Visayas, daghang mga Israelita nga tos Mindanao. Sa makasabot lang, ug mobalik sa Torah. Mateo 5, Mateo J5, o 6. Gipadala ni Yeshua kining 12 ka apostoles uban ni ining mga pahimangno.
Ayaw ka mo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Gidid-an mismo ang apostol sa ayaw imong adto sa kayutaan anang dili Hudyo. Wa nay labot sa inyong misyon. Kanang man di Hudyo, wa nay labot. Adtoa hinuon ninyo ang nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Oh, maningin mo. Adtoa hinuon ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang iyang ipamisyon sa mga apostoles, ang pagpangangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Tataw kayo nga ang ipangita sa ebanghelyo sa Misaya mao ang mga karnerong nangawala o kana mao ang mga Israelita. Bosa, balikon ko. Pag inulsol ka mo, karon ang panahon sa pagbalik sa Torah sa Adonai. Karon ang panahon sa pagbalik o pagdawat sa orihinal nga ngalan sa kaluwasan nga mao ang Yeshua HaMashiach. Kamo mismo nasayod mga igsoon nga lahi na kaayo ang atong panahon karon. Lahi na kaayo sa una, di ba? Wala na sa normal ang atong panahon. Dili na kini maibalik sa normal nato nga naandan. Monetiman ininyo. Lucas 13:5 katapusang bersikulo na giyon. Dili sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mobiya sa inyong pagsupak sa sugog balaod, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Timan ina ang katapusang pulong na akong isulti ning taknas kagabihon, hinulsuli ang inyong mga sala. Am Israel kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai. Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaan kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-aanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.